kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Kung ang atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga naglapas sa balaod, sama ng balaod sa igpapahulay, kung giakusahan ang atong Ginoong Hesukristo ni adto sa diri pa siya nga nakig-uban-uban pa sa iyang mga tinun-an, giakusahan siya sa mga Hudeyo nga naglapas sa balaod, sa adlaw gyud nga igpapahulay, mauman usab ang iyang simbahan karon o iglesia karon nga gitukod, giakusahan nga naglapas niini, niining adlaw ng igpapahulay. Mao ni atong isunod karon, human ni atong gisgutan kagahapon mahitungod sa akusasyon, sa uban atong mga igsuon nga ato kunong giusab ng napulo ka sugo. O ato naman tong nahisgutan katong kagahapon, mahitungod sa doon na kuno tayo gidilit, pero ato man daing napamatud-an nga wala lang masabti, kay usaman to ka summary nga nalangkob na ang mensahe ni adto sa sugo nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Karon isunod nato kining mahitungod sa igpapahulay, Ato nang gipasiuna kaninyo nga dili ikatingala nga kun ang simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo giakusahan nga naglapas sa adlawng igpapahulay, dili na ikatingala kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo diha sa Biblia, particularmente diri gyud sa bag-ong kasabutan, giakusahan siya sa mga Hudiyo nga naglapas kuno sa adlaw nga igpapahulay. Karon giunsa man pamahayag, giunsa man pag-akusar ang simbahang Katoliko nga naglapas kuno sa adlaw igpapahulay diha sa iyang pagtulon-an mahitungod ani.
Kay ang simbahan gud nga Katoliko ato namang nga hibaw-an karon nga ang adlaw nga kanabang atong gihimong espesyal diha sa paghatag gayud og panahon alang sa Ginoo. Buot ipasabot nga kanang adlaw sa Ginoo. Although tanang adlaw iyaman sa Ginoo, pero naay pinaka-espesyal nang gitawag na tug adlaw gayud sa Ginoo. Dayon kay adlaw man ni sa Ginoo mo bitaw nga gitawag ni nga kinahanglan pahulay ning adlaw sa atong mga buhat. Gitawag ni og Sabat. Ang atong tinuhoang Katoliko gatudlo nga niadto kining paggahin og adlaw nga usa nga espesyal alang sa pagsimba sa Ginoo, mugahin gyud tag usa ka adlaw. Human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Nga bali ang ikapito, ika-7th day, mao gyud na ang himuo nato nga adlaw nga igpapahulay. Isip po na paghandom sa creation pod sa Dios. Creation pod sa Dios ba nga gihulagway nga sa unom ka adlaw, gilalang niya ang mga butang. Dayon sa ikapito mipahulay siya og gabalaan niining adlaw. Diha pod gikuhaan og base kanang pagpahulay nga unom ka adlaw trabaho ug ang ikapito pahulay na. Kana niadto no sa daang kasabutan ang gipatunong ana nga adlaw kanang atong gitawag karon og Saturday kun 7th day of the week. 7th day of the week mao na kanang gitawag nato og Sabado. Well, now sa bag-ong kasabutan sumala sa atong pagtuong Katoliko sanglit kadtong daang kasabutan landong raman to. Naa sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 17 landong raman to buot ipasabot dunay gipaabot nga katumanan ato. Buot ipasabot nga kadtong ikapito ka adlaw sa semana nga mao nang Sabado o Saturday nga ilang gipatunong anang kanang ikapito lagi nga mao nang usugod sila og trabaho sa unang adlaw semana nga Domingo, mao na nga ang ikapito nila mao kanang Saturday kun Sabado. Sa atong pagtuong Katoliko ang katumanan ana fulfillment mao na ang Domingo kon unang adlaw semana. Diha na sa Domingo nato gipatunong ng 7th day. Mao na nga dili na ta musugod og trabaho sa Domingo, kundili Lunes na ta musugod og trabaho. Sugod sa Lunes, mao na nga ang atong ikapito dili na. Ang Sabado kundili Domingo na. Gani sa atong kalendaryo gipula gyud na, no? Pula. But pasabot, tres na. Wa tay trabaho ana. Holiday na. Niya, mao na ang fulfillment. Nasa Catechism of the Catholic Church mabasa na to na nga kanang Lord's Day nga Sunday mao nay fulfillment of the Sabbath. Kay kadtong Jewish Sabbath nga ilang gipatunong og 7th day of the week, siyado raman to. Landong man to. Una pa man to nga kanabang mando ni adtong gipatunong nila diana. Timan ibya nga daghang kaayong mga sugo sa daang kasabutan nga duna na siya gipaabot nga katumanan sa bag-ong kasabutan. Sama nang kadtong muihaw silag hayop, silbing pamayad-bayad kuno nila sa sala. Muihaw silag hayop nga kanang sugua, kanang ilang balansayon sa pagtuo nga ingon ana sa ilaran ng panahon, kay ang gipaabot nga katumanan ana kadtumang kamatayon ni Kristo sa krus. Mao na nga pagkatuman atong kamatayon ni Kristo sa krus na dili na ang mga Kristohanon dili na musundog atong gihimo sa daang kasabutan nga mag-ihaw silag hayop kay ibayad-bayad kuno nila sa ilang sala. Undangan na to. Dili na to. Kay ang gipaabot mao man tong kamatayon ni Kristo sa krus. Niya ang handumanan na lang ato mo ipasubli-subli mo nang ganang gitawag na tog the breaking of the bread
nga gitawag po nato karon og Santos nga misa. So dunay katumanan. Lain pa ang example o ehemplo. Kanang ilang entrance, kana bang ilabang rito ba sa pagpasakop sa gingharian sa daang kasabutan, ang ilang pamaagi sa pagpasakop sa gingharian kanang tuli o circumcision. Para nas daang kasabutan. Pero ang daang kasabutan lagi, landong raman to siyado sa ito pagipaabot ang fulfillment, ang katumanan ana. Unsa may katumanan anang circumcision sa daang kasabutan o kanang tuli. Ang katumanan ana, bunyag, bautismo. Kaya nailisan magyug bautismo kantong tuli sa daang kasabutan. Na klaro man na sa Colosas 2:14 nga 2:17 nga kadtong mga ceremonial element sa daang kasabutan nga sugo gitapos na ni Kristo sa krus. Siyado ra kuno to, but pasabot landong so dunay katumanan. So kana pong pagpatunong sa ikapito aron mo pahulay ta, landong ra pud tong ilang gipatunong ana sa una, no? Ngan matunog og 7th day of the week nga Saturday. Ang katumanan ato kanang gitudlos Katolikoron nga Lord's Day kon Sunday. Naaman nas katikism, klaro kay na the Lord's Day mao kuno na ang fulfillment, no? Sunday is the fulfillment of the Sabbath. Mao na ang gipaabot nga kuan kana bang perfect gyud nga Sabbath. Pero ang gingalan ana nga termino ana sa mga church fathers, kinsa man ang mga church fathers kanang mga direct gyud disciple o mga tinun-an sa mga apostol. Sama nila ni Obispo Ignacio, San Policarpo, o guban pang mga early fathers nato nga kasaligan ng ilang mga panudlo kay sila mismo direktamente nga gitudluan gyud ni apostol, for example ni Apostol Juan. Mo bitaw nga diha sa Hebrehanon 4:8 naghisgot na og laing adlaw sa pahulay. So mao nang the Lord's Day nga gihisgutan po na sa pinadayag 1:10 the Lord's Day. Nga matud pa ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, mao na ang adlaw nga Domingo. Pero sa bag-ong kasabutan, sa bag-o pa nagsugod ang simbahan ni Kristo, dili pa ni automatic nga naklaro ni nga kanabang dayag na gyud nga mao ni ang ilag yung espesyal nga adlaw. Nga naman kay sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo, ang giisip nga baga nga ilado kaayong tinuhuan kadto mang daang tinuhuan nga gibase ang mga pagtulun-an sa daang kasabutan katubang Jewish religion nga ang ilag yung gipatunong anang ikapito nga igpapahulay nga giklaro gyud nga mao gyud na ang igpapahulay mao tong 7th day of the week on Saturday. Muna naabta ni Kristo unya sa wala pa siya mamatay, iya pong katungdanan, obligasyon po niya nga mutuman anang Jewish law, Jewish custom kay wala pa man siya namatay. Kay ang daang kasabutan god binding, ang term ana binding na hangtod sa kamatayon niya ni Kristo. Sa ato pa pagkataon ni Kristo, sa wa pa siya mamatay, obligado gyud si Kristo mosunod anang daang kasabutan. Pero ang iya husto nga pagsunod sa kasabutan. Kaya naa sa Mateo 5:17, wala man moanhi si Kristo aron sa pagguba sa balaod ni Moises, kundili aron sa pagtuman niini o paghatag sa hustong kahulugan. Mao na nga pag-ani ni Kristo, mao ginang mabasa nato sa Lucas 4:16 nga nabatasan gyud niya nga muapil gyud anang igpapahulay sa mga Hudyo. Kay wala pa man mahuman ang term sa daang kasabutan. Kay ang term sa daang kasabutan hangtod pa man sa iyang kamatayon. Mao na hinungdan nga mag-apil-apil gyud si Kristo na batasan gyud niya nga muapil gyud sa igpapahulay sa mga Hudyo nga Saturday ug manudlo. Pero ang iyang nga pagsabot niini mao gihusto kay katupong mga Hudyo po, sagol-sagulan man nila, grabe po kayo ka-istrikto nga pagsabot nila sa igpapahulay. Muna nga si Kristo, balik-balik, dayon, muapil pa yun siya pista.
Pista nila sa karaan nga naman, kay binding pamanto hangtod sa kamatayon ni Kristo sa krus. Una giingon niya sa Mateo 5:17 nga, wala na gub-an ni Kristo, gituman. Pero pagkatuman ana, kinahanglan tumano na po ning bag-ong kasabutan. Doon naman ay katumanan. Mao na nga pagkamatay ni Kristo, dayon nabanhaw siya, nabantayan na to nga, gihinay-hinay gyud nila o espesyal nga adlaw nga lahi na para matuman tong naa sa Hebrehanon 4:8 nga lain na pong adlaw. Umobitaw nga pagkabanhaw ni Kristo, iya na dayong diha gyud niya gipatunong sa Domingo ang iyang pagkabanhaw. Dayon nagtigom ang mga tinun-an ni Sudya, motoy tigom nga Kristohanon, kay mga Kristohanon yun nagtapok ato. Dili parehas atong sa templo nga magtiguman sila Sabado nga Jewish religion man to nga tigom nga moapil ra pod ang mga Kristiyano. Mao na. So pagkabanhaw ni Kristo Domingo, dayon pagkasunod Domingo katong naa na si Tomas, pakita na pod ang Ginoo nga nagkatigom ang mga tinun-an ug mao na nagsunod-sunod na halos hapit taga Domingo gyud magpakita si Kristo. Then agkatupod iyang pagkabanhaw, human sa pagkabanhaw orgi Domingo, then agkatupong adlaw sa Pentecostes, Domingo gihapon. Mao na hinahinay, pero wala lang ni tawga di as Biblia o igpapahulay kay ani adtong panahon na ang ilado nga igpapahulay kana mang yung 7th day of the week nga Saturday. Pero ang ilang buhat nagtug-an nga hinay-hinay na gyud nila nga gibalaan ng Domingo. Kay imagine magkatigom sila nga og buto na hunaon kung ibase sa Jewish law kanang Domingo trabaho man gyud na. Kay unom ka adlaw trabaho gud, ikapito pa pampahulay. Nya nganong diha sa buhat 20 bersikulo 7 unang adlaw semana, no? Hinoon sa atong pagkwenta ron sa Bados gabi. Pero niadto god ang pagrekon nila sunset to sunset man mao na nga Domingo na yun ang naa sa buhat 20 bersikulo 7 nga nag-communion sila. Mga tinun-an, nag-communion. Unsa man ang communion? Mo man ang gitawag na to ron og misa. Kung the breaking of the bread. Nagsimba sila. So, mao na nga masabot na to nga gihinay-hinay nila nga gi-espesyal na yung Domingo kay mao man na ang fulfillment of the Sabbath. Pero sa akong research god sa mga church history, ang ilang gitawag ana nga term dili gani Sabat ilang tawag, although ang application Sabat kay pahulay man din simba pod. Pero ang ilang gitawag ana adlaw sa Ginoo kun the Lord's Day. Gani si Obispo Ignacio giingon nga kung Kristiyano, giingon niya nga kung Kristiyano ta dili na kuno tong Sabat, but pasabot katong Jewish Sabat nga matunong og 7th day of the week kay ang adlaw naman kuno sa Ginoo nga Domingo nga maunay pabantayan, no, para matuman ng Hebrehanon 4:8 nga laay ng adlaw. Buti pasabot ang mga Kristiyano mismo mo'y gausab ana. Gausab. No, kay doon na lagi katumanan ang gihisgutan nga Sabat sa daang kasabutan nga landong ra nga ang katumanan lain ng adlaw Hebrehanon 4:8 ug mao ng Domingo. O kinahanglan matuman na sa to pa mga Kristiyano ra po'y gausab ana. Unya maingon sila nga dili na pwede veritas kay ang simbahan way katungod nga muusab ana. Kay balaod guna sa Dios. Ang tubag na to ana, ang balaod sa Dios nga nang kanang naas na pulo kasugo, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Mao nay balaod sa Dios, divine law. Sa ato pa, depende na kung kanus ata musugod og trabaho. Unya katong landong man tong ilang ipapahulay sa una, mo nang gipaabot ang katumanan. Mo na nga ilisdan na pod nato kay kung Sabado gihapon sa ato pa dili da ito landong. Wala di ito siya bag-ong katumanan sa bag-ong kasabutan. So kinahanglan lain na pong ipatunong anang ikapito. Buot pasabot, seremonyal ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho og seremonyal usab ang pagpatunong anang ikapito. So mao nay mausob ang pagsugod sa unang adlaw sa pagtrabaho ug ang pagpatunong anang ikapito. Mausab-usab na kay seremonyal man kay sa balaod wa man giklaro unsang adlaw gyud ta musugod og trabaho. Giingon ra man
unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Mao na nga kinahanglan matuman na og natuman gyud. Pero inanay, nya mingon sila nga walay gahom ang simbahan ana Veritas nga makausab. Unsay wala? Kana ding Mateo 18:18. Sa dihang giingnan ni Kristo ang iyang simbahan. Ang gipanguluhan sa mga tinun-an nga nahimong apostol. No, Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. Sa ato pa, bisag unsay idili sa tinuod nga simbahan, idili po niya sa langit. Ang itugot. Unya, klaro man na. Nga mga Kristiyanos man yun. Ang nag-usab ana, hinay-hinay, no? Gradual change. Unya, unsay giingon diya sa Mateo 18:18, musugot ang langit. Musugot gali ang langit. Pero, si Ellen White, no, sa Seventh-day Adventist, o kining mga pastor na Seventh-day Adventist, dili sila musugot. Nga naman, kay kana lagi ko nung Sabat, ilang gipatapot sa 7th day of the week. Nga mahulog ba nga, wa di ay fulfillment. Nga nung ipadayon man tong daan nga naa may bag-o. Bag-ong kasabutan. Ang daang kasabutan, landong rato, syado to, but pasabot, na ay katumanan ato. Unya ang katumanan, lain ng adlaw. Kung moingong kag Sabado gihapon, sa tupa, wa di ay say laing adlaw. Kay maura man. Mauna nga kanang moingon sila nga, wala kuno'y gahom ang simbahang Katoliko sa pagbalhin, gikan sa Sabado nga tus Domingo, dili na tinuod. Unsay walay gahom. Pagkaklaro anang Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, narabatoy Adventist nga na hinabi na ko, niingon siya nga, way apil lang Sabat, anak Veritas, oy, dili na pwede mabalhin ng Sabado nga tus Domingo. Nangutan ako, asa mabasa sa Biblia? Nga nag-ingon si Kristo og mga apostol nga kanang paglihi anang Sabado dili pwede mabalhin og Domingo. Wa gyoy nakita nga bersikulo ana kay interpretation ra man nila kanang pag-ingon nga dili kuno pwede mabalhin ang Sabado nga pangilin o kanang pagbantay ana ngadto sa Domingo. Walay pagtulon-an si Kristo ana sa bagong kasabutan nga dili pwede mabalhin sa Domingo. Unya naay kutluon nila nga bersikulo sa Malakyas nga ang Dios kuno walay pagkausab. Sa tupa dili mausab ang iyang balaod. Unsa may pagsabot nga Katoliko ana? Ang kinaiya sa Dios diha nga maayo mo dili mausab. O kanang iyang kinaiya sa pagka-Dios nga maayo siya din ang iyang pagka-espiritu then kinaiya niya nga dili mamatay, mo na dili mausab. Pero kung maghisgot tag balaod, kiduha man ka klaseng balaod, divine o seremonial. O napagay ito yung mga juridical. Na, kung maghisgot og seremonial o mga juridical laws, na ay nga usab, ana. Nga naman, kay ang Diyos mismo mo'y nag-usab. Nga naman, kay for example, kanang tuli, nga nung giusab man nagbunyag sa bagong kasabutan. Then katupon ilang pag-ihaw-ihaw og hayop, nga nung giusab man na ang katumanan, ana, kamatayon man ni Kristo sa krus. Katukunong bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises, ang katumanan ato kamatayon ni Kristo sa krus. Naaman lagi pag-usab. Tinuod na kanang gihisgutan sa Malakyas nga ang Dios way pagkausab, referido na sa iyang kinaiya sa pagka-Dios nga dili mausab, nga dili gid siya mamatay. Dayon kung maayo siya, maayo ra gyud na, pero sa balaod na ay mausab ana, pero dili ang divine law kay irrevocable man na. Only the juridical law o kanang ceremonial law o kanang mga balaod sa simbahan nga gama ra pud sa mga kadagkuan mo nay pwede mausab. Pero ang divine law sama anang napulo kasugo dili na pwede mausab nga for example kanang igpapahulay unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay di gina mausab. Ang pagpatunong raon sa adlaw musugod og trabaho ug ang pagpatunong ra sa ikapito mao'y mausab. Kay wala man hisguti diya as divine law ug unsa gyud ang adlaw musugod og trabaho ug unsa gyud ang ikapito. Pero kabantay mo, tanawan ng mga Seventh-day Adventist. Pasanginlan ang Katoliko nga gausab kuno sa doktrina sa adlaw ipapahulay. Wala oy. Gani kung kanang Seventh-day Adventist maunay usa sa timaan sa tinuod nga katawhan sa Dios,
ang Katoliko gani mao'y tinuod nga Seventh-day Adventist. Nga naman, kay ang Katoliko mo'y nagtudlo og insakto mahitungod sa Sabat o adlang igpapahulay. Nga naman, kay si Ellen White o kining iyang mga pastors ron, kining iyang grupo ron, kana kunong igpapahulay, 7th day of the week yun. Sa to pa, ilang gipatapot sa 7th day of the week. Dili man na mo, pagdugang man na mo, bitaw katong katugaling debate nako kakadungog mo ato, nga akong kaatbang evangelist sa Adventist. Iyang gibasa tong hubad sa Biblia nga gipunan og 7th day of the week, nga wala man to sa original Hebrew, bisag tan-aw ninyo sa interlinear Hebrew. Ang sa Hebrew, ang pagkahubad, ana ra gyud, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Pero katong akong kaatbang sa Adventist, iyang gibasa tong hubad nga gipunan og 7th day of the week, nga wala sa original Hebrew. Hanuman, sa ato pa, sila may gausab sa tinuod nga pagtulunan sa Sabat. Nga naman, kay ang Sabat, mubabol. Nganong mubabol? Unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. So, wala maghiskot unsang adlaw kita musugod og trabaho. Sa ato pa, kung musugod kag Domingo, ang imong ikapito Sabado, katong Jewish Sabat. Kung musugod po tag Lunes, ang atong ikapito Domingo. O bitaw diya sa Catechism, gitawag ng Domingo og fulfillment of the Sabbath, o gitawag na yun nag New Seventh Day. Gitawag og 7th day sa New Covenant ang Domingo. So kung himuon na tong usa sa timaan ng 7th day Adventist, ang tinuod nga katawhan ni Kristo sa bagong kasabutan, ang Katoliko mo'y tinuod nga 7th day Adventist. Nga naman, kay mo'y nagtudlo og insakto mahitungod sa unsa ng Sabat o adlang igpapahulay. Ang 7th day Adventist nga gitukod ni Ellen White mo'y gausab sa doktrina sa igpapahulay. Nga naman, kay gipunan man nilag 7th day of the week, ila mang gipatapot sa 7th day of the week ng Sabat. Mura mag-iingon ani nila ang Sabat unom kaadlaw trabaho og timan musugod jud og Domingo ha. Unang adlaw semana para nga ang ikapito dili na mausab. Sila may gausab kay ang Sabat o adlaw sa Ginoo ila man yung gipatapot sa 7th day of the week parang dili gyud mausab. Na kinsa mayroy si Kristo gilansang na sa krus niya ng daang kasabutan, sila pod ang Sabat gilansang nila sa Sabado parang dili mausab. Tanawa. Si Pablo nagsulti nga si Kristo iyang gilansang tung daang kasabutan. But pasabot, unsa man tong ilang kasabutan sa daang kasabutan, lakip na ng pagpatunong nila sa 7th day of the week, kay ceremonial man ang pagpatunong. Kay ang iya sa Dios, igo ra man siyang gaingon, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Sa to pa, mubabol lain ang igpapahulay. Pero ang Adventist, ang igpapahulay, ilang gilansang sa 7th day of the week, nga wala diha sa original Hebrew, sa sugo. So sila mo'y galansang sa tupa, ilang giusob ang doktrina sa igpapahulay para dili mailisdan ng Sabado. Nakaron, kinsa may nag-usab sa doktrina sa igpapahulay? Katoliko o kanang grupo ni Ellen White nga gitawag og 7th day Adventist? Munang moingon ta nga, kung ang pagka 7th day usan na sa timaan sa katawhan sa Dios, ang Katoliko mo'y tinuod nga 7th day. No? Okay, wa naman tayo igong panahon mga tinahod gating paminaw. Kay ugma, kay Domingo man, alas 2:30 na puta. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong talahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, kining ubos ninyong alagad, sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, no? Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod ug maapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan.
Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.